mo sa amo bibig kanya niya sa mga mo sa mga tao mga tongya. Musa, tibet kaya niya sa mga musa na musaya do. Tawo ko mapu di sinay. Damay kita ba ko ya kana udah punya musa na. Apa ba aya do sama kasi mo. Saya da se boy pa ko jo. Ko kasi tiga musa. Tawo damay kita ba ko ya kana bagi musa na ko sa manay. Yang semua mana yang ayo sih jangan pun boleh. Amo ate rumnya boleh. Boleh. Dia mau tahu undang di toko.